Unang maayong buhat magsugod sa ginagmay nga mga pamaagi. Walay ni usa ka tawo o kahapundok nga molampos ug makabot ang paglambo kung sila ra og dili abagan sa kadaghanan. Usa sa proyekto sa kagamhanan ang pagtudlo og discipline zone sa usa ka dapit aron pinaagi niini makabot ang kaayuhan sa tanan. Sa iranta sa RTV Presents ni Chona Carion. Sunod-sunod karon ang paglusad sa kapulisan sa discipline zone sa ilang tagsa-tagsa ka mga jurisdiksyon. Tepe kini sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa usa ka dapit ug kabahin usab kini sa pagdisiplina sa katawhan. Kabahin sa discipline zone mao ang pagpatuman sa kapulisan sa mga ordinansa ug special laws. Kung ano yung dating ginagawa ng ating kapulisan, ni-reinforce lang natin. Sa dakbayan sa Talisay, karong adlaw ang barangay poblasyon mahimong pilot area sa maong programa. Ubos sa discipline zone area hugot nga ipatuman ang curfew ordinance ug ang pagpatuman sa lagda sa trapiko. Lakip sa gipatuman ang saktong paglabay sa mga basura ug ang pagdili sa mga tao nga pagsuroy-suroy sa dapit sa dakbayan nga maghukas lang. Ipatuman usab sa discipline zone area ang dili na mag-video kay ug ang pagbaligya og ilim ng makahubog og sigarilyo lapas sa alas 10 sa gabi. Regardless kung sino yung violator, then we will implement the law. Sabi ko nga, without fear and favor. Mga opisyal sa dakbayan sa Talisay sama sa kapulisan ug mga barangay nanumpauban ang pasalig nga mutabang ug ang pag-abag sa pagpatuman niini. Naagi curfew ang I think ang gisuggest gani sa kapitan sa curfew is 10 PM. So then I know I have trust and confidence that the HIPI and the kapulisan ato sa Talisay will fully implement it. Sinugdanan lamang kini apan plano ni Major Carrag nga tanang 22 ka barangay sa dakbayan sa Talisay ideklara nga discipline zone area. Kapag disiplinado lahat ang tao, then sure, walang krimen na mangyayari. Kung aduna lay disiplina sa kaugalingon o sa matag mulupyo sa dakbayan, hayan makabot gyud ang gimithi sa kadaghanan ang kahapsay sa usa ka dapit. Maana aman sa discipline zone area o sa dapit o wala, mas maayong muabag ang tanan aron makabot ang kahapsay ug kalinaw ug ang kalimpyo sa palibot. Uban ni Marlon Melgaso, ako si Chona Carion ug kini ang akong short docu.